Tiwasong ko lang ng isyo. Ganahan ko ng isyuha, yung tinuod lang. Kaning sa mga kaparian ba? Kaning uban, katong mga kasagaran, ha? Hindi man mahimo mo kang politiko o gawas ani mga party list ani makabayan kay gikam na sila atong mga tinuod nilang representante pod sa sektor nilang mga kanabang tinuoray nagrepresenta sa ilang sektor pero kaning ilang umang mga baba na sobraan na pod. Pero kaning mga napahimong politiko sinunod nila ni silang pamilya kay arang-arang manig pamilya naka-eskwela nig mga nindot nga eskwelahan unya marag dahil ikapamalit og botos during election mao nang mahitabo nga silang tanan mo'y inyong gisunod nga butaran kada eleksyon. Pawa! Gitudluan is kanang mga ingno na to sectarian institution. Kanang sectarian sekta gidumala nagpare og Madre. Dinhe San Carlos University, San Jose USJR, sectarian institution wala. Ari ka St. Teresa's katong eskwelahan sir nimo ba? St. Teresa's kuana sekta. Napoy gitawag og sekta, non-sectarian institution kaning UV. Sa mga gulyas ba wa may pare dihang nagdumaog Madre, pamilya na. UC, University of Cebu. Wala na dahil kuang pare og Madre. Sa kang gasgura. Now, kanang mga eskwelahan ang kuan diri like mga medical school karing Cebu Doctors. Dili na way pare og Madre dihang luma. Og daw naman gani pero mga backup na dili sila mo nagduma. Karing Veles, ilaha man sa mga Veles pala. Pero kanang mga nang eskwela diha, dili na pobreng mga estudyante ha. Even karon. Unya, kana sila moingon nga mga future leader kuno sa atong gobyerno. Kung imong tan-aw na sila sa mga estudyante panindot kayo labi lang sa mo apil ka atong mga kalihukan sa eskwelahan, tanaw mo idealistic kayo. Sus baso na ganig politika, sus adto na. Ang ilang ang gitudlo sa eskwelahang mga Katoliko, malimta na kay adto na padong sa komisyon. Di ba? Ang mga pari, wa po na sila masayo pagtudlo tingali nga, thou shall not steal. Dili ka mangawat, kundili tax evasion lang. Dili ka magsige og litok sangan sa Ginoo kay murag pulan pod nimo unya murag nabungog na kay sige kang ngan sa Ginoo unya ang resulta hilabtanon daog-daogan kang pagkapolitiko magsige kag singgit og Yawa! Pawa! resulta o paundangon ka. Kanang imo pagkahipokrito kanang tigpakaron ingno nimo labi dunag yung mga prosesyon nga magpasaan po kagkaro bisag imong hitsura murag yung Hudiyo. May pagpaundangon ka sa umabot nga eleksyon kay nagsobraan ra ka. At bilib mo ako batay luod yung kaayo para na ako patag kaluod gini mga tawhanay basta grabe ha gyud. Balik ta ditong lalay. Kadto di man gito sa malupig paipal laba kanimo ta ba yung anak si kada si Christina, maog yun hasta na yung umagan, paipalay lang. Way, makalupig. Katong kang lalay, lahi sa itong iya, ha? Kay kada Birnes sa Ahoy Bisanto, visita iglesia, tuwa po to sa simbahan, nga tag 23 ka buo. Yun anak kang ilad, ang ilahang mga, dili ba, Catholic school ba itong lalay? Matod pa si Anglikana ng Catholic school ba sila? Gawas tingaling Pablo dyan, kaya nag-high school na, diri man sa UP daw. Pero, kung imong tanaon sila, gikan to sa mga Catholic school. Uy, ang ilang nasunod dito, ang katurag yung pagpasan-pasan og karo. Di lang ko mo ingong kasi ahong kay wa ko kay mao ning di na eskwela sa ahong marig dito ni Singapore. Pero, kung imong tanaon, pastang pagkaluura yun. Di mo jive sa imong utok kani sila no nagpakaron ingnon balang yung ka tinuod bag yung kani silang kanabang nagpaka-relihiyoso tinuod bag yung kanang relihiyoso yun o nagpakita lang sa katawhan nga gipatuon nila nga kami di agid mis Ginoo.
Pero inyong gipasan o gilukdo ang Hudiyo. Pawa! Ingani kang at pastang luurag yun. Tanawa, mo apil pas panawagan. O karon, ingon ang simbahan katoliko, pinagi sa CBCP nga. Unyas pizza by 5. Aning buwan ha, kay duha. Karong Pebrero mo duha, atulo ang holiday. Ang Cebu City mo itulo ang sa nasyonal duha. Kay kagahapon, holiday man to gahapon, kay gisaulog na to ang bagong tuig sa mga kaintikan. So, holiday gahapon, nasyonal. Unyas, sunod semana, Merkules, national holiday po na kay EDSA. Katong People Power Revolution. Pero kung ibang tutukan ni sila, ang Cebu City, matulo ang holiday tungod sa Saturday sa Pebrero 24, imong tutukan ni sila matay. Mo pa'y mangu sa misa. Mau ba? Unya, magpa center stage yun, i-mention pag pare, atong pasalamatan si Mayor Kuan. Nanipasaan yun og karo. Atong pasalamatan si Mayor Kuan kay kadalitok na ay nga lagi Ginoo. Kas kang pagkaluurag yun, tinuod lang. Unya, og imo tan-awon ang ilang mga itsura, purbidang mga kaso. Woodsman. Naloko na. Unya, naapoy kaso dito sa artisik kay mga daug-daugan. Ba? Nawa, tungod sa ilang pabilib kaniadto, balikan ako sa may krama nga kada flag ceremony pertig yung pagkadugayang mahuman. Unsa may resulta atong iyang city administrator si kato atong kuling-kuling atanawa di ba? Galon, di ba? Di ba na Yawa! Pawa! mo na pusasan hinoon. Kaning pinag-alungsod ang dili ko ka Junior, sorry, di ko ka kuha na pila ni kalungsod ang nga simbahan gibisita ang lalay ni Duling ba? Kay ang nabalita dito sa una 23 man gito ka simbahan. Tingali mga kanalungsod ni syudad na po ni yang giadto. Muluhod man gyud siya. Natoy mga picture kani adto muluhod. Ay. Pero di pa ka mubarog na yung buhok no kana mga susluura gyud. Kunya og imong tanaos gwen sus murag wa masubay sa kasuguan sa kanang mga 10 commandments. Wa masubay kay dugdugan sa kayo. Pasti lang luura gyud tinuod lang kani pagkadaghang kasagaran gawas aning posibleng ugma kay adi ano sila sa atong lahi nga kwantinuhuan pod Muslim ni si Congressman Zia Alonto Adjong kana kon madayon ha kay depende ni flight sa iyo ang on time ang flight niya gikas Manila makahapit diri studio kani consultation ni on anti-dynasty bill lahi na sila pero kaning katoliko pagkadaghan hipokrito yun pitin daghan tig pagkaron ingnon nga luod gyud kay tan-aw Naloko na. sus Ginoo ko karirang Mandawi wa ko kakita gyud kaning magsuon nga magpakuan. In fairness silang Mayor Jong Kiwano even sa panahon nga siya board member dili ko wani magpaki musimba kinakinaabra duol baka lang simbahan pero wani magpakita na picture na video nga to sa simbahan even si Congresswoman Oli Papuano Dizon wa pod pero kaning uban ari kan ni aligada sa Jesus Ginoo na agi saksing Ginoo mo pang witness ang Ginoo sa dahan Naloko na. ari kang ahong og lisende sus mo aron gyud makitas kinabagan ari buta social media na ilang video Mau ba? Mani ha sa kani sa hong baya in fairness po niya. Kani adto ra. I don't know karon kay mag sunglass man yung gabi Magliban mo siya. Pero kani adto kani sa hong sa di pa mulitok og pong magpiyong-piyong. Unay kong oras ning adlaw nga Miyerkules timan karon ha. Sabi ni saya ni sa una lulo Miyerkules sa Badles. Di gini may tabong Huwebes. Miyerkules na gyud ang Badles. Pareha rin Espiritu Santo nga di gyud mahitabong Sabado. Anong hapon katong fasting ni una gidid-an mo sa ang mga kuan sige Naloko na. fasting ini kapapa sa Badlis wan kaon na sa balik. Ba? Ben og kasagaran sa manimbahay lain kayo og batasan sakto ni katong mga nagpatuong reloso milarag mga kinaiya dili non tanan pero kasagaran mga kana bitong reliyosa kay na sa kasalig tingin labanan sa Ginoo. Wala ko oras ning adlaw nga Miyerkules pizza 18 ba napo na lang kaadlaw ang buwan sa Pebrero Marso na
28 raman tarong kutob, unya katong mag-birthday 29, ari lang mos 28 i-greet mo daan. Katong mag-birthday 29 nya adto mos Marso 1 mo celebrate, i-greet mo da i-greet po tamo ikaw man. Ako mga partners sa Masters Control silang Boss Glenn Tonton og ang patang the last ball man kanakadlawon Ramel Madera. Ba? Among station managers Ma'am LV Canit. Inyong alaga o kapasaporte gihapon may buntag. Inyong nabati ang tulumanon. Padayong Pilipino! Hantod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpabinaw.